Mga kompanya, individual ug mga ahensyang mituman sa kaluwasan sa pagtrabaho gipasidunggan. Karong adlaw gihimo ang national awarding ceremonies sa mga napili ubos sa ika-13 nga Gawad Kaligtasan at Kalusugan. Gilusad kini sa Department of Labor and Employment, partikular na sa Occupational Safety and Health Center. Una niini gi-evaluate o gisusi nila ang estado sa mga nominado sa tibok nasod nga malampuson sa mga safety ug health measures. Pagsiguro sa kaluwasan dili lang sa ilang mga empleyado apan sa komunidad usab. Kaganiha formal nga gihimo ang awarding sa mga midaog sa lain-laing kategorya gikan sa mga individual mismo, kompanya ug mga government agencies. Gipangunayan ni Dole Secretary Bienvenido Laguesma ang awarding kaganiha nga mipahinumdum sa kausa alang sa luwas nga pagtrabaho. Ang talagang layunin kung bakit tayo nagkakaroon ng ganitong klaseng activity o programa ay yung preventive, kasi mas mahalaga na maiwasan kaysa yung tayo ay gumagawa ng kaparaanan para tumulong sa napinsala. So more importantly, the direction should always be prevent accidents. No? So we recognize exemplary performance.